Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Borge. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paglihok sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, All My Life. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao ganing usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga boards. Kinsa tong nanawag ni mo, Borge? Wala lagi ko makaila. Nasaag na to eh. Mulimod pagit ko eh. Ang ko na lagi nga imo tong bagong uyab. Nung samtaong Ashley, imo kong paangkunon sa sanga. Wala ko mabuhat. Kinsa lagi to? Tukan na lang padili ta magubot. Sige na. Mutugan ako. Ako tong classmate. Classmate? O imong bagong uyab? Classmate lagi. Nangumusta ra to na ako. Bantay bitaw ka nako ha. May bawaan kay nako nga naa kay bagong uyab. Buwagan ta gyud ka, Borge. Ashley. Usa? Naglalis na sa mo ni Ashley? Oo bay. O saan na sa hinungdan? Gamay ra kay. Akong classmate, nanawag na ko. Nya, yamang yung gipaangpon ako nga. Ako kunong uyab. Uy, marigid dangat. Grabe sa nagkasilusa ng uyab ni mo, eh. Mao lagi. Pastilan. Lusa kay bay, wala ko makasabutan na niya. Mao yun. Bye, guys! Isang to ni Agi bay. Si Samantha to, eh. Bitaas, may dayang liog niyang kakitag chicks. Oo, saman, bagura to rin eh. Ha? Tugay naman to ni trabaho din, eh. Karoon lang ka nakakita niya kay gikan mo gusto siya sa line department. Kuha lagi to bay. Naubyan ni mo. Mau masok ko na ni mo si Ashley kay hingibog kay ka. Bisag may uyab na ka, mulingi kaya pugaslain. Saan bay? Di man ko makatawag. Magsige magsamok si Samantha sa kumuna-una. Niya na paingon si Samantha sa akong nimutangan. Hi Samantha. Kaila ba ta? Ako dahil si Borge. Wa ko mga tanas imong pangan. Ay, iyay. Kamaldita na. Way nahimo do. Maade ka na bay. Wa ka pansin na. Maldita mo na eh. Nya sa may nauna ni mo. Di ko mo nang bay. Hantod nga magkasuod mi ni Samantha. Bangi lang ko, baby. Sabi ako katabang ni mo. Bangi ko nga makakuha kong number niya. Kailangan ibayad. Susapa rin ay bayad. Mura may nunukag di amigo. Sige na ba? Bangi ko nga makakuha kong number ni Samantha. Kay gusto kong magkasuo mi. Kundi palang ka na akong amigo ay. Di yung tabang ni mo. Sige. Mangita kong pagi nga makakuha kong number ni Samantha. Ha? Huwag yun mo reply si Samantha ni mo? Wagin ba eh. Daggan na kayo text niya pero wagin mo reply. Wala kita mahimo ka na ba eh. Ay na pangandoy nga makasuo ni Samantha Borges. Ay, salamat kay
Happy na gid ko mo out. Mayang tayo makita ko na ako sa Samantha. Kaya ako siyang kuyugan na pauli niya. Sumama ming nanuwag. Hello, ma! Borge, pauli dayon diri sa ato. Kaya nasunog ka nga tong bahay. Unsa? Manilang gani kay daghan gabog nitabang na mo. Bisig nasunugan mi. Nakabarog rin hapon ta kami. Ay. Isa man ni text no? Si Samantha. Kumusta, Borge? Wala. Kanindot sa kong gibati. Ay nga, nitiig si Samantha na ko. Abi ni mo, Sam. Di pa kay ko nga, imo kong gitagad. Pasensya na ka, Borge, ha? Nga, suplada ako uga. Dili ko manikad nimo. Naibumid ako kung anong suplada kay ka. Dili ako gusog samok. Ha? So, amok, unsay buot ni mo ipasabot? Sa tinuod lang, nakailaman ko nimo. Ug nakailasa pa siya mong uyab si Ashley. Unsa? Mao naglikay lang ko nimo kay nahibaw magud ko nga sa losa kayo mong uyab. Pero mauliki, nakatax gid ko nimo kay unsaon nasunugan man mo. Bitaw. Pero, ambot ba? Mura man hinungkog nagpasalamat nga nasunugan mi. Ha? Ano man? Kay inanagad naman ka na ko. Uy, klaro ni mo eh. Nahadlok ba ako niya itong gibuhat, Borge, ay. Unsa may imong gikadlukan? Kanikod nga, nagdungan tagpangaon. Nahadlok ko ba si may bawaan ni Ashley? Unsa may imong kadlukan? Uy nga, wa mo tagibuhat kidautan. Sige. Tiwas nagkaon niya kay basig maad pa this time. Ashley! Unsa mo ka? Managpa mo ka, oy! Nagtuo ka nga wa ko mahibaw si mong binuhatan? Unsa may binuhatan, oy? May babae ka nga permin mo ikadungan og kaon. Oh! Unsa may naana kung magdungan og pangaon? Nagkauban man ako sa trabaho. Bisag ka uban pa rin mo sa trabaho, dili ka mahimo makigdungan og kaon niya. Ashley! Sobra naman ka na kinaiyan mo? Wala ko malipay ng gipakita ni mong batasan, ha? Magbuwag ka, oy! Nga sa ato pa, akong nakaingon nga nagbuwag mo ni Ashley. Sobra na kayong batasan ni Ashley, Kutsam. Silusa kayo. Matunguan akong mag-agwanta. Nagibuwag na ko niya. Uy niya, uwa na kayo uyab. Aw, okay naman, huwag ko yuyab. Ang importante nga, magkakita lang ko naman kami, Samantha. Borge. Ganing haragi kasi gigtutok na ako. Na makakaisultin sa mana. Ang tinood, Sam. Dugay naman kung nakagusto ni mo. Nahibaw man ko. Ha? Naka-feel man good ko nga naibog ka na ako. Pero wala ti ka pa ng balinga kay may uyab naman ka. Karon kayo, wala mo ko yuyab. Matyas, ang tingali ko ni mo sa. Naaman. Pero, dili pa ka na ako mahimong sugton. Ha? Ano man? Kinahanglan ka nung mag-antos. Aron ako masuta kung tinud-anay bagid ang imuha din ako. Okay na, Sam. Makapaabot ko hangtod nga maluig na ako. Ingon bitaw ko ni mong ayaw na lang ko ihatod. Nabasa na hinuon ka. Okay na, kalipay na ko nga yatod ka. Patas mo sa takay, parehas mo basa. Lagi. Sam, Ang samin? tulong na bayaran ka buwan sa kanya ng uyab ko ni mo. Hangtod ba ron? Wapagid ka malawin ako. Ang tinuod, Porge. Nalooy naman ko nimo. Nakita sa nako nga, tinudan na imong tinguha diri nako. Maong... Oh. Ako na kang gisugot. Tinood, Sam?
imo na akong gisugot. O, lagi. Uyab na ta. Sa mabit mo, ay kabutangan sa kong kalipay. Imo na akong gisugot. Basta, isaad lang gid ako, ha? Dili ka mangitaglain. Usam, ako na isaadi mo. Ikaw nang katapos ng babae nga akong higugmaon. Huwag akong dadon sa altar sa kabinguan. Salamat, Borge. I love you, Samantha. I love you too, Borge. I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. Way kabutangan sa kong kalipay nga duyo sa kong mga pagantos, naangkon man ako ang gugma ni Samantha. Karon, 10 years na mi, o nagpadayong ligo ng among relasyon. O kanimo, Ashley, kung namati makaron, pasaylo ako sa kong nabuhat nimo. Ang hinaot ko nga makakita kag lalaki nga matuod nga magmahal nimo. Dinhi lang ko to. Daghang salamat sa pagdagani nga akong tambo. More power sa RMN.